Nay, Uy, do. mayong hapon. May hapon po. Kung sa mga diri nay? Namunit ang taong ko. Uguan, uling. Ano mo dik kaguling? Oo, kay naman dito estudyante sir. Eskwela sila sir. Hindi ko manghuli kalingaw. Kanang kuan man, kining wala sila pagkaon dito. Nga kay duhagod akong college sir. Aduhay mong college. Nga, balik pa gud akong kamot. Naunsa man na imong kamot nay? Datugan manggod ni atong kuan katong 2016. Kahoy upat ni na duha ka bata og kuan akong banan, amatay gud akong banas eh. Nga unsa man imong bana nay? Datugan sa kahoy katupan kato manggod ng pag bagyo ha ipo-ipo ba. Ito nga siya man gud nagrabihan pero kami upat mi na datugan nga nadala mi sa ospital. Nga, siya pag-abot sa ospital patay gud siya kana igo man ang iyang ulo. Oh, on the spot jud. Nahan man yun to sir, kamot man yun ka kay tulugod na sila. Ko nga, sa balay na lang yun unta o magpuyo ito na niya ang kamot. Man din, sige undang na lang ma, kay ko na. Luoy man po sir, muundang ko kay kada simana mo uli baya sila mga yung kanang kwarta naghapon gali na uli gali tong isa katong first year college. Nga 200 na yun ang akong nahatag sir kay kita ka ang pimisilingan og saging. Ipadala po na ako sa iya ha. Nga, ay sir, ay wala yun. Bagay mahimo niya ni ani ko ani akong anak diri sa landing. Huling ra po sila. Kaning uling nay. Sa imo ning anak. Oo, nagtabang lang po. Nitabang lang ka. Nagtabang lang po sir kay kanang aron lang po tabangan na mo padala to akong college ba. Balik katong college mo nay, ikaw jud mismo nagpa-eskwela karon. O kanang isa kay anang isa na nakakuan siya sa BCI kanang binuwan ra pod pero kanang kining sa kaon ug mga uniform mangutang ko sa kanang tagyabit aning uling mangutang ako sir niya dugay ang taon na ako mabayaran kay pareha ang ana ako gi uling tag 5 ka sako. Kanay. Tag 5 ka sako ako idata kay bali didto nya mo ko mayon ko nga pakuha ako ano nang kaya ako ipadala sa akong anak musugot naman po tibutan po siya. Mayo na no. Pero believe ko sa imong mga anak na iba kay ning eskwela jud bisag taliwala sa inyong kalisod pero ning eskwela lang jud. na sila sir oy ning bitaw ko ato ko sa kanang butuan bitaw ka na magsari-sari dito ka na mamaligya bitaw sa tuan sa tabuan. Nang dili naman gud ni kayo akong kamot kay na ni mag. Naunsa man din imong kamot nay? Na kuan man guni nabali ni dili. Nabali unsa man na stainless ang sulod? Stainless ang sulod niya. Dili ba kayo magkahawid? Kini ra ba akong kuan nga magpasan ko magkahawid diri ra ba ginako kanang butang. Lisod kay ang nagiyan sa imong kinabuhi na ino kay imong bana na tumbahan og kahoy. Kamo jud tananay na tumbahan mo? Upat mo. Duha ka bata. Kami dayon. Nya pag kuan ato, kami upat nag-ato din sa ospital nya. Dugay pag yung puso sa ospital nakagawas kay wala na may kuan ang tabang sir kas arabaya. Mao lang gyud. Mao to nga wala na dugay ko kagawas nya mga bata na ko pud mga sila una ako na lang nabiling kay ang kini gisinento man ni ang tiil ko na apil man ni crack. Isa pag yun ka to sir ko adi sir ko naka kanang trabaho ba. Ya pila may halin na imong uling nay? Katong isa ka adlaw na hindi na nakuha to 500 na to ipadala na ako sa iya ang 200 nya nakautang-utang na maligbugas. Timing po kayo nay kay nangita po ko kuan man nay ba og uling. Basing na kay uling dai baligya bi ako mupalit ko tagpila mang sako ana. Okay ni ara man dili pwede lang tag 100 sir. Tag 100 ra. Be tagay ko gisabi. Asa man dapit nay be? Pili lang ana sir ano? Mo ni mong giuling. Katura sir Kani. na kani. Be. Kani mo ni nay. Ando ni ano sir sa klaro dito sir gil kapoy na ko panguling sir Sige lang nay, ang tos na nay. Kaya akong kamot. Mo nay gingon nay ampo ra tos kinutanan. Mo ni imo pa din nay. Mawagi butan na ganin na kadlaw. Sige nay, pampalit kog uling Isa ra ka buok. Sir kinira sir. Nay Dako man na kay sir na tag 100 naman At 100 na. Imuha na lang ng sobra. Ha? Salamat kay sir. Isa ra ka uling ang kuan, imuha na lang ng sobra. Salamat kay sir. Baka makakuan na gyud ko sa akong anak mapadala gyud na ako ni ugma sa ila sir.
Kay, O duhagi pa na na yun ay. Duhaan na lang kauling akong paliton. Ha? salamat kay sir. O sige ra. Mo. Ako Grabe ka aso diri ani o. Salamat kay sir. Ay, isang linyan. Oh, Unya nay ako bitaw nay joke ra nay. Nangita ra kog tao nga kabagunon na imuhan na lang gid na. Ha? Kanang uling na ibaligya na lang na ha. kasi, Nya nay mao ra to nay dili na ko magdugay ha. Nya salamat kay sir. sige ra. Salamat kay sir. Yampo ras ginutan na malay mo na moabot ang panahon. Makagraduate ang imong mga anak, mo ray makaluwas sa imong kalisod. Ha? Okay, Ay ampo ras ginutan na nay mo nay gingon nay ang nabuhi tas kalibutan nay nga nagyud tay pagsuway. Ha? So basing moabot sa punto nay nga kanang imong giingon nay kapoy na panguling basing moabot sa punto nay nga makahuman imong anak makalingkawas sa kalisod. Sige na. Dili na ko magdugay ha. Sige sir, salamat kay sir. Sige nay agtos ako. Salamat. Sige nay.